lalum ka. 3 cams gid eh. Kani pa hinoy Lights, camera. sige, mag-flow lang ta sa flow. Sige, flow. Pero asa na to akong guide rin. Malong data silence. Yan. Sino nag-beep? Okay. Dito. Roll. Oo. Okay lang. Plancha. 1, 2, 3. Go. Bye. Maing buntag. Oy, Oh. morning. Good morning, Australia. Lagi dito rin. Duta ni. Ito may host ato ani. Kita do Kita ding. Oo. So, before mag-start, first ni namo nga murag mini podcast. Yeah, and then kani siya wala ko ga-prepare siya, nag-prepare. So, tara na si Mitabuan ni Ron. Wagi ko naligo ron. Pag-prepare ani. Yeah. Yeah, sige. Pero sa ni, Sa man ni. hatagan ba natog subtitle ni mga tong listeners? O Bisaya ginita na no. Umtay budget bay. Lagi watay budget para kay mail live para agi time na magbutag subtitle. Ano yung subtitle? Sensya na guys, adjust na lang kayo dyan ha. Mga Okay. Tagalog dyan. Okay, kanang mga Amerikano, mga Australiano diha, mga unsa kamit lang mo kuan sa Google Translate ug unsa ba diha kay. Wala may budget. So, nya na lang kung daghan na mo subscribe, daghan mig makakwarta. Send mo sa Patreon, sa mi Patreon sad mas maayo makahimo na mga subtitles. Yes. O sige, paila-ila sabay. Ila. Ako dai si Mikel, nya kanang kuan ko. Ako si Mikel. Siya si Mikel. Oo. Yeah, ako po si Josh. Janitor po ako. Lumaki sa hirap. Pero naglisod yapon ron. Anyway. So, let's start. Okay. Yeah. Lagi, since ikaw diri nakauna may ka diri sa Australia, unsa may imong experience diri so far? Kanay ba kay kuan kayo? Pagsugod ako rin. Isa kayo yung plano. Yeah, naabot ko. Sipon ka ni? Naabot ko pagka second day kay nag two trips sa ato mig ganang kuan. Singapore. Mura na siya. Wow. Mao na to. Kano sa kaniabot diri ba? Naabot ko nga rin kuan 2013. Yeah. Kuya ka siya ganang kuan ba kay pag abot na ko sa Australia ko nga tutag ka ng abroad na ba niya feeling ako tugnaw nga to kuha niya sa Australia kita mo ka sa Salidas TV ba nga kanang mga tao mga kuha naga-jacket mga ba mga tugnaw tingin na siya so miabot ko nga rin by February o Feb ko niabot niya baliktad gyud sa katugnaw ba no? Oo niya paabot na ako kanang naka-seroplano. Baga pa kay kag jacket. Nya paglingi ka gikan ko og Sydney, dap mo og Sydney. Pag dayon akong lupad padung nga rin sa Victoria, kay namo sa Victoria, Melbourne. Pagtan-aw na ko sa bintana bay, sus desierto man ko nga piste. Sayop mo niyo ako napud na. Binawag tugnaw nga rin, di mo din tugnaw nga rin ngali. Mali mong research ato. Ikaw ba, unsa kan panahon na abot nga rin? Unsa may feels nimo? Ako first nag-ano pa ko 1 year. Almost a year pa ko as of today. So, happy anniversary to me. Fresh. Yes, labas pa. Freshman. Kani, 2013. Murag ano pa ko ato. High school pa man tingali ko. Dili. Mamaw pa pag-graduate na sa college, uncle. Veterano gini diri sa Australia. So, kung naamoy, di ni masaag, maski di ni mo gamit yung maps ba. So, ito na kinis mga dalan diri. Actually, nasaag na ko. Pero, basta, lain na sa storya na siya. Pero unsa may impression nimo pag abot nimo diri sa Australia? Paabot na ko nga rin kay malagi pag first na akong abot nga rin. Yan ako kuya may mga tao nga rin kay kanang istorya ba maingon na alar kanang mga ana ba niya ana ba ko nga ana gid mo na mga binuang na to sa ako sa Cebu sa una kanang mga halar ana ba ko na tinuod gid na di real life. So kanang mga words good na imbis na dali ra storyan I know. Sila unsa ano ba? I know. Ana siya. So like ikaw maminaw ka anda gid lisod gid subtons primero ba no? Pag order nako sa Hungry Jacks before ko na siya nag-burger ba order ko ka. I can have one burger kay American accent man ita. Siya sabot yawa ko nga. Order ba ka di na lang ko dayon kay murag lisod man 7-Eleven na lang ka. 7-Eleven. Wala lang ka kung sa imong gusto.
So, yeah, pag first nimong abot diri bay kanang unsa mang imong mga challenges nga na meet sa timong end. Well, sa imo imong expectation na bugnaw ana. Ako wa pud ko nag-expect na pag abot na ako since October to. Pero ikaw opposite imong naabta na summer. Summer. So ako astang ni pieces ang jacket diri. Pero gano'n lang kanang sweater lang regular. Ya pag-abot na ako diri bay 9 degrees man to. So anak ko la. Ano din katugnaw ron nabi na ako wag ko pinalit ka ng wabagang jacket and all wala lagi research. Ano pag-abot na ako astang takiga. Patis balay no. Abi na ako kanang katugnaw sa gawas murag init-init ni sulod sa balay. Pero tong natog ko wag gyud mada. Kapila kog heater tanan gilapag diha. Basta laging tugnawa Ting maligo ka nang nakag CR. Kurog-kurog lagi ka. Wag lingkod nimo sa kanang kuan sa toilet ba. Ay, mister, turag ka ng mukuyos imong lubot ba? Di na lang ka malibang kay. Tugnaw kayo. Kano sa baka tigligo ba? Isa kasi man pag winter. Perme. Pinoy man ta, anad man tagod kay. Sila sa dire, di sa kasi sila kanang kuan, dili kasi ligligo. Ibong lang sila nga, ini ka winter, babasa akong buhok. Sila nga, you ligo-iced? When you ligo-iced? So ako diyan di ko feel full Pinoy. Basig hybrid ko kay every other day usahay. Pero og nagyo event, ligo gid ta. Kay naanad bangod tagod sa Pilipinas nga sington ta ba. Nya once sington ta limaho tang kuan maligo or kalibuot ba. So dire kay maski di lang kasing tanon maski sa simana ba kaniya maligo bahala ka niya o pakialam. Karon ra gid ko gipaningot for like the past few months kay winter man gyud dire. So gimingaw po ang singot sa ako. Mingaw kay mag-shorts by like first timong kuan like di pag first ako abot summer man. So ano ko abot na ko this year tom gini pa ako oy nabot ko sa area nga ni mga tanom ko okay din ay mga tanom ko sige mo-jogging kog suway nya abot ko ano ko mga hapon ko naabot ya anak ko first day gito lang ko first day jogging ko ano ko jogging ko kadali nya kanang jogging nga kanang tinapulan ba dili kanang kuan ba slow jog lang chill mo ko inita let's just naman hayag mangyapon kayo grabe na muna siya alas 10 gabi alas 10 gabi napay adlaw what the fuck is wrong run ano ko pinang Australian accent ba nga trying what the fuck is going on man why is there a light ano ko ba so ito ni buong ko nindot ini nga rin ko nga sige taas ang adlaw ato basta kanang tig summer guys basta tig summer niya daylight saving ilang ikuan ng time ilang isaka ubos mo tingnan para daghang kag matrabaho ba and then ang nahitabo is pag abot sa winter og daylight saving exactly abot ang adlaw buditso din ang alas 6 buditso din ang gabi dayon mura siya kanang gi-off lang yung switch pa ngit unsa labi na gron kay padulong og summer kita na ako alas 8 astang inita murag alas 4 ba relax lang ka na musa na problema kay like let's say si Josh naga-shoot siya weddings ako naga-shoot sa wedding sad and one of the things is usually kung sa weddings na sunset photos kung sunset photos guys sunset gid siya buhaton kay sunset photos mo na siya true usually dapat mga 5:36 di ba sunset so dali ka na shoot na dali niya kanang couple shots dali niya ka shoot na taganang one sunset sunset wata to ba sunset wata to pero kanang ang nahitabo is kanang kuan kanang kung summer dugay manungit-ngit so mga alas 8 pa ka magkuhan alas 8 say taoran alas 9 alas 9 pa ka sa Pinas kay nagiligta naman ka alas 9 pero say 8:39 mag sunset diha pa ka mag sunset photos na ba mao na pagpa-humans program ba usay nga kanang mga budget na weddings kanang mahuman na tag mga alas 5 nya wala pa ngit-ngit ba saan ta man watay choice mo ni gibaya din sa mo mo pwede mong buhaton ban first dance niya gusto nindot ang venue rooftop sa rooftop yatay hupas de naka sa rooftop niya ang may tabo is kanang inig first dance nila hayag pa kayo so parang buntag pa ba saan to pagpa-effect saan to pagpa-light light ni mo sa mga puti pag sila panit ba niya mahisiga na sila mayo ba lisod kayong set sa camera. Mao nang challenge sa mo as mga photographer, videographer, no. Pero
ikaw ba, kamusta tong imong ang driving experience niyo sa Australia? Ang driving. First na kong drive is like, pagka first, di ko hesitant ko mo drive kay, ako, hassle man kayo, mag-tol-tol, magkibaw pa kag-tol, unsa-unsa. So, commute ako pag-una. Pagtatawad, antos naman, kay tugnaw man niya. Kung mabiyaan ka sa bus, biyaan yun ka. Nadugay kayong interval. Interval, late na kasi yung trabaho. Say, baktas pa ka. And may problema, ang pagbago na ko nga rin, kanang ang amuang area is once after 8, kung sakay na kag-train from sa syudad, padung sa amua, kung abot ka na lapas al sutso, wala na kayo masakyan nga bus. So, either magbaktas ka or mo sakay kag, kung makadungog mo nung nagbip-bip ba. Low budget na guni samba na may ngaring murag balay. Nanagin ni trabaho Andre office space. Nakisok rami ba? Okay, budget man. Budget. Sige lang, mudakura ng budget soon. Sa mga sponsors dyan, hello. Baka welcome. Salamat po. Advance na lang. So, muna siya pagkuan, kailangan ko drive niya. Ang among landlady before nam siya kanan. So, muto akong kuanan. First gid na akong drive nga ribay. Okay, kaya naman di ay. So ang sakyanan bay gamay na gasolina. Nya, kuan man siya gasol. So ang gasol is mutubil ka gasol, mutubil sa ganang gasolina. So ipaandar ni mo muon sa gasolina de inig rev ni mo just gasol. Ang gasol low gasol. Pagpadagan ako kanang roundabout na rotonda. Rotonda. Kanang rotonda dire is musulod ka ng rotonda kinsay naa sa right side mo na yung right of way. So, priority. Kung makita kang sakyanan sa kilid, di mo na pasudlon. Pagsulod na ko ba, right of way na ako. Yeah. Naisakyanan niya agi. Kanang anak ko, kanang ipaugat ba? Nakabusina ko. Kaya di mo sakit kakabusina ko. Patet, kaya anak ko. Sus, pag human ba, pagsulod na ko sa na batot, dan magsulina. Ay. So wala ang imong kuan hitabo is luspad na ko nya kung itlog ni saka nang aribas kadlok ba. Ang problema is kung mamatay itong kuan gasol imong pandaron balik mo gasolina bat taud-taud pa murag mo brum bagura to gilutuan kay tungod gasol. So ko bistigya tay na ni nya mo to bagay nakagawas ako sa kuan ba mo to kadlok siya nya kadang labi nang madto kag freeway kanang freeway is 100 sa tuwa kay ang 60 kusog na mo na magsisinta ka ang atong mindset sa ato is like kung naka 100 ka kusog na kapadagan but kung imong 100 sustained lisod ka na hinaya murag hinay ra na sa diri normal na speed sa to kay kusog na kay na naka 100 lang kag mga let's say 2 minutes kuan kusog na kay ka ngari maka 100 kag dapat 100 ka all throughout so murag sustain yun na mag-drive ka sa kuan bay kanang di pa ka kabag-umog kag drive ka mag-drive ka nas Pilipinas mag-drive easy ra one-hand chill sus pag drive na ko ba nakaan ko ba yo joknes kinas kilid mo focus mugahe na imong kuan alam na 100 na dagan nimo nya upat ka lanes lagi unya na kay matapara na sakyanan so dapat truck ka experience mo ka na murag kag na sandwich ba truck sim gilid Lord kano sa ko nimo kuan unsa may imong pinakakuan may pinakalingaw nga first drives nimo unsa may how do you describe it na experience gud na ako kanang gi-hire ko as driver nya di pa kay ko sweet to sa mga dalan ba ako salig ra gid ko sa mga mapa kay gay mapa wala ni saag-saagid ta so mao to naka-drive ko ba sa isa ka adlaw 12 hours grabe practice gid first time na ako ni in like historically na ako diri sa Melbourne nung niya nag-drive ko ato for 2 days gi-hire ko nila as driver ako without any experience yet basta ako salig na although ako na convert naman ako full akong license diri so salamat Vic Roads hinaot pa na ako'y nadawat na letter ng mga overspeeding ako ba ang challenge gid pud na ako nang sa city mo drive kanang diri makita yung mga hook turn yes explain nato unsa na ang hook turn kay mo turn kag hook di bitaw kanang siya kanang ang kuan ng hook turn is kanang ang dalan like imbis ta crossing ang dalan naman ay empty spot sa tunga naman para sa tram kanang tram ra naggamay yung train sa daan so once mo liko ka musuksok ka tubangan sa katong perpendicular nimo. Because ang kuan is ang idea is di ka pwede mo dito liko para dili ma-traffic mo cover ka sa badto ka sa front side imong perpendicular nimo once mo go ni murag mo kuyog bisaya ang perpendicular kanang
basta kana siya kanang kanang Cruising lang. kana. So murag diri padung kad liko diri. Muurong ka nga siya, babagan din mo nga sakanan sa tubangan nga rin niya. Bahala na mo diya, kung tambay ko nga rin. Dili ka pwede mo right diretso. Di ka pwede mo right, okay. O balim sandaan na mo nga rin, basig naglibog mo, bali sandaan namin. Amoy nag-drive, among lane na asa right lane. Right ba? Left ay. Left lane, pero nasa right atong steering. Atong steering, ana. So, matambay yung adto niya, ini-go sa usa ka auto mo, go ka. Usa sa nang sa kahadlukan ako, diyan, napugos lang ko kay pag first, nag-take mo pag-workshop ni John Fick. Shout out, John Fick. John Fick o John Wick? John Fick siya sa kwan. Nag-workshop siya nga rin din ni Ciudad Man. Nag-auto mo ko adto. Sige, tuway na to. So, may Domingo to, sabado ba to? So, di ra kayo busy. So, nakuhaan sa ko. Then lately, muna, sige nag-shoot kasal, nagano kami event sa city. Ikaw kayo, sa city maka-start nag-stay? City man ko nagpuyo. So, ako, pa ko ikot sa una. Ako ginang studyohan. Mao din liko. Pero ako katong inig-actual na atay ni murag kulba naman buhaton. So at least na familiarize na ako karon sa sa dalan. So muna siya usa ka lang hook turn hadlok na siya kay murag ang tendency na is mo muning daano padaplin ka diha para muliko nga ri. Kung naay mo beat sa traffic light mo pakusog nya muliko na ka. Lumping. Pong. Pero ako ba akong na-observe po diri sa Australia. Kanagay mo tabok kag mga pedestrian. Kana. Lahira, safe ra gyud. Kana. Kay diri hunungan gyud nimo, respetuhon gyud nimo ang pedestrian. Sa toa, ligsan ra ka dito. Mo say nakakuan kay kung naanad ka gikan ka sa Cebu nya kanang like for example, mugawas ka like kanang naka sa dala no nya. Muliko ka nga ri. Nya na may mulabang. Nya go pa man ang labang so muhulat ka. Okay, sabay dungan ang green light ug sabay pod ang tabok sa mga tabok ang mga tao. Moana ka di ka kaliko. Nya ingon laton gyud nimo. Karsada man ni auto mo kay ditso nya. Kana sila magdali nya mga tao pag yung makalagot bay nagdali ka kay late na ka kay dugay ka ni mata. Nya ang nilabang nag-ana siya. Chill ra kayo. Hinahinay pa basta ilang oras. Nya mo na din. Nako nakaliptad ano ba nya urong siya atubangan si Mulain ba. Nya katong ikaw naga-drive na ka. Napagay magsilbato sa imo sa likod, padali ka. Hoy, madali lakaw na urang. Ang pinakakuan kay dudduton pyug ka kay ako dudut mo sago. Sorry sa katong nadudut nako pero dudut kay dali. Kita na CCTV ba. Tanaw ka sa likod, shit ni auto, shit ni tao. Sumakong buhaton niya padung pag stop niya inig-stop na pagay kamera na usahay ga mo kuan ma-fine ka ba ko brakpan ko mo unsa ko wala problema sakpan na pero muna siya nga respetar ang traffic rules so daghan kayo road courtesy and naay ang nakanindot sa nga is kanang ang mga tao kay kabaw sila sa road rules ilang gina-follow ba sa tuwa kay makita lang ko tanong ko sa Facebook niya kanang nainog pakusog. Yeah, na right of way good pero nagpakusog lang siya para ana. Mga tao sayop man na siya kay nagpakusog. Lagi daghan kay mga comments. Daghan kay mga expert pa. Lagi. Ana lang gyud. So ano pod actually ato ang mindset nato sa Pilipinas lahi ra gyud. Unya pag mo move na ka in another country, mo follow. How gyud ta pag natas gawas pero og dira wagi pag-asa. Mo gyud. Muna siya like before mo ana man ko nga ngano man di ay kay pwede rin bitaw na. Ano ba? Naman ang good tendency before sa Pinas nga, okay rin bitaw na. Okay rin man na. Or kanang, pwede, kanang, gano'n ni gom, ni kuan man ka, ni suksok man ka. Okay rin na sabutan na sila. So muna one of the things na akong na-think na makapa-atras ato because there are a set of rules. Yung ingon ta nga, madara man na, malutsan naman ang rules. Well, the rules are made for a reason. Like for example, para balik ka in traffic, musunod ka ng rules. Yan ay magpaugat, mag-counterflow. Kita lang po niya. Kita rin magyaw-yaw. Traffic man kayo ng mga kuwan niya. Ikaw guilty, di ka nag-kuwan. Kanang mag-block kag intersection, ongoing na traffic. Dapat hawan yun na siya para ang flow yun sa traffic. Or sometimes kanang namus karsada, then mukalit og gamay ang daan, merge. So dire, once like naay usahay nga like for example mo merge mahimog usa tanan mo alkansi ning usa niya sa tuwa kay di pagid pasudlon dot yun nya naay times like for example na magipaugat usahay ako guilty sa kuan di ko mapasud nga usahay kung kanang paugat but naay nga courtesy nga murag una sud and nindot siyang feeling ba kay makita ka sa mga tao buutan mo smile sud ako pud lagi sira ganap sud ay di man tataga diri binutan yun
So in that way okay ang traffic dili gyud siya traffic jam gyud niya. Ang mga tao like ang courtesy pod malipay and kuan. And there's one of the things also na I notice here nga nindot. Sa tuwa kay isug ba last na kong uli nakaagi pa ko road rage nga walay point ba kay padong ko sa mua muli ko nya nag road rage siya. But anyway dire kung mag long drives ka mag travel ka kay hilig makay kog long drives 9-hour drive inana makasugat kag auto like adto kag out of nowhere layo na kay ka makasugat kag auto bay wala lang galit nga kanang makasugat kag kanan mukalit lag ana or wala so man ana hi murag hi hi like kuan ka drive na ka mga usa ka oras ka wala kay kasugat og auto or like say 30 minutes makasugat kag nag-travel sad wala hi so ikaw wala sa ka hi niya or sad kanang musuksok ay ako needed na ko musuksok so mo overtake ko nya musuksok ko nya kung murag aggressive na kay kung pagsuksok mo ana lang ka sorry lang murag wala ka may sud ko salamat ana wala ba salamat so ang may tabuan na ako nag-drive ko nya gikan ko Pinas mo nag-drive ko no pistig sudulan ko sinampak katan ko yawa niya mo na siya kalit mo na siya bye okay na bay sud na so ana mabutan ka ba ko inanap lang ta sa Pilipinas like maski mo sanong lang gud salamat dito pagikatan gay ka mag-contest na mo piste ning hinampak na yan lumba na niya road rage na gasgas na ana dire nakaana ko kay dito man ko nag-cut on Pilipinas piste ning buang bay okay na bay sige so mo nang lesson learned dire na unsay mga thinking mindset nimo sa Pinas di gyud mo madala dire and ang term lang gid ako makasulti is be a good human being. Di mo na applicable na siya sa asa. But the thing is, as much as possible, be a good human being. Okay ra gyud kayo. Wala problema. We have that's a life lesson coming from Tito Mikel. Follow his lead. So ano ba kung halimbawa karon ting eleksyon na hapit sa sa Pilipinas. So unsa may kung ikaw unsa may daganan nimo posisyon unsa may plataporma nimo pwede mo kanta na lang ko ba kanta lang ka so sige so muna mong mga quads for now sa naman ani on sa nato napakay mga balad ha mga light questions sige although ano na lang pangutanon ta ka sa imong first job diri sa Australia kana muna akong putanon sa ganina nakalimot ko So first job. So one of the things here sa Australia is mga apply kag trabaho kanang sa ko naglisod jud ko kay shy man ko. Shy. Halata ba no? Ako pa gani shy ani. So ang hitabo is like lisod ko kay like mag-apply ka maghatag kag mga resume niya. Lahi mga style sila mga resume nga riba. Mag-uban mag-to house kada ka lang kanang kwan store to store. So akong first nga job is na ako'y client before sa Pilipinas nga kanang iyang husband Aussie niya gi-refer ko niya kanang construction. Iko nga murag fencing ba? Di ka ng fencing inana ba? Habi na sport na fencing. Kanang fencing nga mag-fence ba? Magbuhat kural. So ano hitabo is like i-hire ko niya. Pag anak ko okay ra. Nya kabaw nga akong ang hire na ko paugat sa ditong buang baka nang wala siya klarong rules pa. Nya dire grabe king stricto ka na sa safety. Like magkuan ka mag-glasses yug ka nya imong sapatos dapat steel toe gyud kun nakatrabaho. Gloves ka tanan na gyud kay ko ano. Ang buang although nakatabang to ba. Nakatabang to siya bayan ako but the thing is pabarog na mo ang mga fence ba pabarog na mo niya kanang gamit kag power tools sa feeling mo maayki ka ba nga ano ko mo kabuhat sa Pilipinas o anak ko gigabas man yung babaw ba niya gigamit niya kanang circular so nagunit lang ko niya diha ang gabas ako tubangan ko nayatay nagid sa imong tungod ba yawa safety yan of the first things sa usad nga is ang kuan nga re magpabarog mig puste kanang kuan haligi so itong kaut kog lungag anak ko yatay di mo ko nagabuhatan sa Pilipinas ano nagani naman antusan niya hinumdum ko tugnaw niya maski winter naka shorts ko kay musingot makong feeling so kuyawan ning tawana shorts lang katabaho nagpamanit si so tara dagsak dito niya pabarog din kag dakong pusti niya ang tawag na may fence nga ring color bond kana siya putaw so pabarog na ko sa putaw bayan ako pisti kahit makanya i-line man nimo niya ang ilahang semento is butang na diha yabyab semento walay sagol ato sagol man kanang nindot kay tanawon ba mix yabyab mo tanan ngadto niya bas-o nagtubig
Takuban na yun. Muna. So dire, yab-yab mo tanan nga to, simento, yab-yab mo mga bagamay bato, yab-yab mo tanan, basta yuta nga to, sa lungag, bas unag tubig. Wala, kura. Sa tuwa kay magmasamasa, sa ayos, yab-yab mo sungag, sunong nga to niya. Ang nakakuha na to kay, so mas unsa may mas pulido ana kung baga sa structure. I think sa kuan tingali sa ang gigamit nga simento, mas mukuan siya, work siya for that specific. Pero I don't know kung ang mix good mong win andal to before. Basig sa quality sa tong simento ka dapat i-mix good. Basig lahi po diri lahi ang quality. Kaya ako atong nabantayan katong gibarina natin kahit Tigbaya nang haros na. ang drill, ang concrete drill ay pila ka oras na mong gilungag. Oy nya. Alungag porting gamay alungag. Dili siya lungag ako ba tana. Mao nang gahi gud. Gahi lang wa simento ri. So muna siya pag kuan ko to, kapoy kaniya. Palsahon pa kunya kanang puthaw nga fence kanang kuan ba kanang palid ba. Tulo ka sheets. Also may ti hait kayo tingi ate nga naman niya dako man kaya ang kuan. Si doon man to kung amo. Yan ang alsahon niya. Pingan kay ko kaasay man niya. Kanang kuan man siya ba kanang usahay mag-demolish mig kanang fence bay. Ako hininayon ako bungkag kay kanang utok kay nga bright man kuno tatong hininayon ko ning mabungkag ko ni ana. So kita mo siya na kung naghinay ko nga trabaho. Siya, no, don't do it like that. Do it like this. Isa ka binunalan. Guba niya ko nga. Kibaw na di kong style yan. So sa next time, nag-drill mig ka ng lungag para sa haligi na may bato. So paano ako? Hindi ko kama. Ano na buang na. Don't do it like that. Do it like this. Siya na yung katrabaho. Bright sa work smart. Dili work hard. Work smart. To. Siya yung katrabaho niya. To bayran ko niya paghuman. Kasi kausa nga kanang ang iyang kanang so para sa simento di mo work. Ko taon ako be. Siya nga, no. I know this. Ko, di tanawon na kadiyot kani basing nga word. No, I know this. Wag just tibok na mo session usa ka adlaw bay. Wala gyud na trabaho kay di man mandar. Nya katong one day bayaran ko niya 100 man to kung per day sa una. Cash. 100 per day ko nga 100 lipay na kana. Dako na. Sus pag human bay pagka next day di man gyud mo andar. So bayaran sa ko niya 100. Murag gidaot to niya ba no para pag third day bay ako kapuya na ni ganahan ako man ni trabaho kay layo man ang lugar ba. Kuhaon ko niya sa balay, kuhaon ko scanan. So ako nga ko kapoy naman kay ni sig ani niya uli pud mahuman. Ako ngi pagtalikod niya akong tan-aw niya ko usara ka bukwar murag matarong ko nang gihugot ang war. Pag andar niya it's running ko nga wala okay lang kaginan siya na og 300 so okay na pa. Sa third day pa niya git ayo. Ay pod. Mata lang ko work smart gid siya. Ikaw imong first job gari unsa man how did you go? Ako dagan mo ko gisudlan katong wow balo asa gid akong first job ato. Pero first gid naka-experience ko kanang sa restaurant. Ako yung nag-serve dito pagkaon. Ang pinakalisod lang yun is kanang sabto ni mo. Unsay ba gikuha na order ba? Like Parmesan with cheese, Parma. Asay Parma there's menu. So mo ginawang challenge ba nang mabungog. Sa man yung gipang ingon nila Tapos can I get some Carlton dry or draught? So libog ba kay duha na sa klase na beer. Dry. Can you spill it for me? Spill it. So mo nang challenging. Pero along the way matun-an na po na nimo siya. And then second job na naka-try gud po cleaning. So manghinlo gid ka diri wa gyud arte-arte. Pero ako lagi usay balay di ko kahinlo. Pero sa uban pa tungod lagi bayranta no. Trabaho gid. Sipag gid ta. Lagi ko experience ka ng mga ubang lahi. Hindi lang ko mag-mention kung pana ba siya. Pero morag ato to. Grabe, lahi gid lang kusina ba. Kaingon gid ko kusina ba ni ambot unsa ba. So kana maski 3 hours na to gihinluan morag di gid madaba. Pero so far sa ilang feedback, nalimpyo daw. Limpyo na to nila. So muna diri wa gid kay kaarte-arte no. Limpyo kog CR, limpyo kusina, kanang mga carpet cleaning tanan. Sudlan gyud nato na. Kung nya kanang sa patay line ako na trabaho ngari. Nakasuway kog kuan. Model.
nakasuway ko guan day factory no tunon kanang factory nga mag-assemble lawn mower. So medyo sweet na kadto. Puro equipment related. So magkuan ka magbalik kag mower nya naka-timing og kanang naka-work og Vietnamese na tiguwang nya. Inigbali nimo sa mower. Dapat isaka man nimo kay naman ni height ang mower. So isaka na nimo para igbali, magunitan. So di mo niya isaka usahay. Pagbali sa mower, pili ipit akong kamot. Imbes mo tabang ang piste, ni katawa. Ano ko piste? Hindi ko di pala lagi tiguwang lagi. Ako tatong gidap ko kulog ka ng kuhan. May gani, wargi na puto ng mga kamot. Pero lahin, feel og takig pagka pila ka days pero okay ra. Recover. So makaana ka, ani din ning nag-work sa kanang kuan, kanang nag-work sa ko ni niagi na kog nag-work og kanang assembly. Niagi sa kog nag-work og kanang kuan sa warehouse kanang distributing mga kanang sa mga football nga kanang kuan shirt. Ako may tigpilo sa sinina, tigpak, pack and send ko ba. So ninot kay ako may manager ngadto kay kanang ako ra may tigpak ngadto sa. So alam na nagihipos balay ba. So muna magkuan ngadto mag pack maginana niya kanang ikaw ra ngadto sa factory nanay ani din kinabuhi sa ano ngari wala gyud kay pili trabaho sa gunsa. Mili kay imong kitaon po dollars man per hour. Ang problema is kanang nagapuyo ka imo sang gasto per dollars man sad. So you have to so mingon mga tao nga dakuha ni magsweldo maski anarem trabaho niya. Mahal man sang pliti. Mahal ang rental. Balay ana. Daghang ya kagunaon niya kanang kuan sad ngari kanang ikaw ra gimaninguha like for example sa imong magbayad ka sa tax, ikaw ra si magbuhat sa tax inana ikaw gimaninguha gyud makaton jud gyud diri gyud ko ni dako. Diri gyud ta pulan gyud sa Pilipinas. Mao gyud diri imo kailangan nimo establish ng pabagaay kag naong confidence. Wa may nakailas imo diri, why mo judge. Maski kay kanang di ko mamlansya. Way problema na, bahala gumosong sa nina. Yang mulakaw ka, di na sila mo question. Maski kay ligo, ligo. Labi na winter, way maligo. Okay ra. Kasuway ko kanang sakay kog kanang bus kay padong kog syudad man ito sa una sa wala pa ko kanan. Then pagsakay nung sa train Francis ko ganahan. Pag ako sa Francis at bang ako, gwapa ko pa pistio. Gwapa kayo ba? Kanang bata pagod kanang gwapa kayo ba? Man ako sus kung Pilipinas pa ni artista na siya. Celebrity na. Dari normal ra. Sus pag-agi na ako bay. Ang baho murag musud sa kanang musud nga sim ilong ba kanang wala ba kanang wala nga kay ligo niya basta singot nga kat lokal la ko ligo simhut sim naon nimo nya musud nga re nya kirig ka ana muna siya nya. So reaction nimo tong pagkasimot ko kanang sa siya. Nya nakakuan is sa kami migbus. So nigdagan sa bus, inig-break sa bus ang baho naabot sa likod, muadtos tubangan. So ana na saga. Inigo na sad anto na sang baho na ba. So ana yang aribaya. Mutanaw ka dili ko kita like for example kung layo ka kuanan nila kanang ngayon nakabalo ka na siya tong atong baho ri. Ka mora pasahero? Pag naog sa uban mga pasahero siya na magyapon bay na agyapon. Like agin mo na agin murag mo vibrate gyud ang kuan ang baho murag mga nagpa ba mo na agin mo. Ana ba? Ako diri. Simot ako. So wala so don't be deceived. Like more sana siya gawas ka niya. Kita ka sa gawas init nga ri. Nag-video mi kana init kayo. Tugnaw na siya in real life. Ang init dire malipay na kag 20 degrees, 16 to 20 pero Pinas na mura na kag nas Baguio. Aircon na niya. Aircon. Nya. Kuansad nga ri kita kanang mga salidas TV kanang mga makita ka sa TV nga kanang mag-walk hand in hand sa beach, mga naana. Magdodwas tubig. Ana. So mga naka-asus dindutay ka ng romantic kay ba maglakaw romantic kay maglakaw sa tubig sa tubuan mo specific tubig sa dagat expectation na siya. Pero abot nimo nga ri bay maski nag-init nag-adlaw udtong tutok alas 12 tugnaw bay tugnaw. Reality wala. Kurog yun ka. Ana gamay mo ko karon ni question nagko sa akong self good kita ko mo salida kanang let's go to the beach ni maglakaw-lakaw sila
Di mo na tinuod. Wa gid. Tugnaw man na bay. Di mo na siya fun. Kayang tubig sa dagat diri adi lisod kay liguan. Mura kag naka sa kanang waterfalls ana ka bugnaw kanang flowing na tubig. Tugnaw gid siya. Tugnaw gid siya. Mingaw na ko sa dagat diya sa Pilipinas. Dahil gid dagat diya nya kanang makita ka nga makaligo lang ka nga mangisi lang ba nga init na refreshing gari kay cold. Diri maligo ka seconds ra siguro. Usasan na siya kanang kuan. Kanang inikasay sa buntag nya kanang maligo ka nya karon good kay naanad naman ko nga mag-heater kay tugnaw gid tubig nga ri by normally tugnaw yung tubig ba. Nya kanang ipaagas na ko sa tubig warm gid. Nya kanang maghuna-una na ka ba? Kung, sa una, sa Pilipinas, maligom ko bugnaw ng tubig. Tistingan ko na ako bugnaw. So, tisting yung bugnaw ba? Gil ba? Bugnaw, gil ba? Bugnaw ba? Hey, last na kay ka nga rin. I need a heater. Uli niyo ba? Sas, magdaduha na ka ba? Maski good init ang tubig mo. Ano na ka nga? Ay, heater. Ngita yung kag-heater din. Di, kung muli na ka Pilipinas ba niya? It's been a while na wala ka uli ba din? Mga naka, kanang, okay pa ba kaning? Ano? Tugnaw ba kanin tubig no ganun ay tugnaw di okay rin kaya rin ana ba kaya bearable ra dito kay humani mogligo init man dito paningto na pud ka mas lami maligo dito pugnaw. Okay so pamakay shoot no busy pa sige magbalik lang tag kanang kuan ni kanang napod tay laing guest siguro. Ang guest basin kay karon siya may nasa guest nga area magpuli na mi ako na sa dang guest ana ba pero siya sige buta na karon pulihanay ra sige sa sunod kung na mo suggestions na mo kuan kung sa mo storyaan about Australia comment down below mag Australia about kanang let's say about photography kay kuan man siya naka photo video pareha mo na akong mentor diri menton. Muna sa niya akong kuhan nga rin, kauban. So, if you have any questions, just send us a comment below. Nakatakan ako link sa yung Facebook para maka-stalk mo. Kita-kits pohon next episode. Sige, bye. Bye-bye. Yes. Game.